Sa moto, nga after adtong tagpo namo ni Neil, wala ko yato dayon ni Mig sa moa. Instead, nagmotel minduha kay mitukar tawon ang silo sa kago. Naawa yun si Miguel adto na panghitabo kay ingon pa niya, buntiso na lang daw ko niya. Aron wala na daw ko'y kawala. Kay basin mo balik pa daw si Neil na pod ug imbargohon ko siya. Amaw kayong lakihan. Ako siyang giingnan nga hilom. Gusto ka masukob ang kasal si mong manghod kay syempre kailangan na panagutan ko nimo if buntison ko nimo. Tapos imong manghod kay kaslono na biya. Nagtingsi ra ang Mig sug niingon nga boss, ako alang ka. No other man could touch you and get you from me. Ingon ni Mig in between sa mong mga acrobatics na. Super hot kaayo iha mga dampi na kiss from my forehead, lips, to my nips, down to my pussycat down. I was not responding to what Migs said. Kay nabuang ko sa mga kiliti na ginahatag niya sa kung tibuok kalamnan. Makabuhi kayo kalag. How Miguel brought me to paradise. Hingon pa siya. Lami boss. Do you want more? Pangutanan ni Mig sa dihang gisuyop na niya ang tanan na kong duga. Og nakapasulirap tawon sa kuwang mata. Shems kayo. Wala jud mahimutang akong lawas og nag-form na gyud og arc ang direction sa akong balakang. Gumikan sa mga sensation na gihatag ni Mix. Ako siyang giingnan. Boss, please. I want you na. Wala ko kapugong sa akong sarili ato. I saw how Miguel's lips form into an arc, indicating ang kasimpatiko siyang smile. Gumikan sa akong gingon. Huwag nihongong siya sa kuha na. Tell me first na kuwar ka. Kuha lang. Huwag wala na ilain. Ako siyang giingnan. Ikaw lang mang yun, boss. Huwag wala na ilain pa. Mura pod ko og batang paslit na sunod-sunuran si hanggingon. Because of what I said, ang smile ni Migs kay ngiting tagumpay kayo. Every time maka-feel ko na murang nagsalos si Migs yun. Kay bedscene acrobat dayon na among pahinga. Naging lamas na and always part na sa mong relasyon ni Migs ang acrobatics ganap na mo. Hingon pa niya, mas lami pa daw among exercise duha kaysa ang mag-add to siya per message. Kalokohan kaayo tawhana lagi. I'll admit po that I am totally crazy in love with Miguel. Kinsa bagod ang dili mabuang saya. Na for me, he is the best boyfriend I ever had because he always pampered me and give me the best service I ever wanted. Sa matongas paglabay sa mga adlaw sa relasyon namo ni Mix, makaingon jud ko na murag roller coaster ang tanan. Why? Because I had mixed emotions way back then up to these days. Naang kalipay every time na i-surprise ko na niya during sa mga important occasions sa mo life. Though sometimes, dili na mo ma-celebrate exactly on its date yun, gumikan sa kalakaran siyang trabaho. Nga people first before theirself. Bayan muna bago ang kanilang sarili. But he always make sure na ma-celebrate na mo either in pre or post celebration. Isa sa surprise na gibuhat ni Migs ang sa time na gi-celebrate na mo among first anniversary. I couldn't imagine maabot mi ni Migs on 1 year na straight yod o walay pulagay na hitabo. At that time, he gave me his second prank love style. Giprank ko adto niya nga naa daw sa lay operations. So dili madayon among plano na mag-travel me outside lang sa mong hometown ko. I felt dismayed adto na time. But guess what? Giate kara ko niya.
Giprank na pod ko sa kanahan kay buntag pa lang ato, naabot na siya sa balay. I was surprised at na time kay mga 6 a.m. pa lang. Naan na may gakanta sa kong kilid dapit. I thought it was my ringtone from my phone. Pero si Migs man di ay, nga nagdala-dala pa og gitar og sayo pa kaayo ng harana nga mismo sa sulod yod sa akong kwarto. Ulaw kaayo na makita niya akong haggard kay nga face very early in the morning pa lang. Kaya wala pa hilamos, walay toothbrush o walay panudlay. Gosh, oy. Naapa ko sa higdaanan manggod adto. As I woke up, because of his melodious and husky singing voice, I saw his gigantic smiles while he gladly and excitedly said, "Happy 1 year, boss." Naulaw kay ko adto kay haggard akong face lagi nga gikan pa natulog. Naulaw pa ko motingog kay basin na nimaho kog bango. Bitaw. He also brought cake and flowers that time. Kaingon lagi kog ka-sweet ba sa kong boss oy. Lami kay sa feeling nga akong na-feel na gugma from him. It may sound cliche, but gikiligid ko, ug akong mataad to, for sure kinag-heart-heart yun. Kung makakutsaba yun si Mig sa akong pamilya ba, basta na siya kalit lang na surprise buhaton, kay wagas yun pod. Ug nadayon yun among travel adto ni Mig sa among first anniversary oy. And that time, mura na pod mi og nag-honeymoon. Kung mapil makog otro og pageant and the judge would ask me if what was my unforgettable and best learning experience in life. For sure I would answer as, it's Miguel. Learning to open up my heart and choose to love again. After the painful experience was the best learning experience I had. Every pain is worthy if the exchange of those pains would be my boss, my Miguel. Every experience I had with him is the most special and my favorite of all. I love him. That's certain. Ug syempre aside sa kalipay kay nasad may mga kaguol og pagilakila. Labi nag mag-away ni Migs kay OA pod kayo ko. Mangaway ug una, mukalit og kalami. Labi nag-bombarded me sa mga paperworks, mga trabaho na labas na sa pagtudlo. Apilan pa sa mga students na mo na badlungon nga magpasa og modules. So stress sa work and sometimes, si Migs akong madumbulan sa kasabot. Maybe because nagsalig ko that Migs loves me and he always pampered me. So I know nga awayon man ako siya, pero di ko niya matiis. Ang tinuod, dili ko niya matiis kaya unsaon na lang iyahang mga acrobatics expedition. Lol kayo. Bitaw. And most of all, dili malikayan ang mga away-away o selos-selos sa mong relasyon. I could still remember adto nga before ang kasal nilang Sol og Chan, kaya nag-away mi ni Mix. That time ang good, kami adto ko sa karinderya nilang Sol, kaya naghatod ko sa mga printed champagne glass o ref magnet stickers na hinimo sa akong kauban sa trabaho ug mao ang wedding souvenir nilang Sol and Chan. Gichat ko ni Sol nga sa karinderya daw may magkita kay na daw sa daw iyahang kuya didto nga nagbilyard silang bilyaran. Giingnan ako si Sol na mag-anha ako og dili magsaba siyang kuya na mag-abot ko. Excited kay ko. Pero pag-abot na ako gisapot yun ko sa kung nakita ba. Kay nakita na ko ang usa kayang lady na todo landi kay Mix. Kauban ni Mix nagdula ang tulo sa iyang mga subordinates na police officers og nakaila na pud nako. After nako gihatag kay Sol sa mga souvenirs, kami adto nako sa pikas pwesto na mao ang bilyaran nila. Ug didto, I saw a young lady na naghatag sa elimno nag-i-order sa mga kauban ni Mix. Ang gidol niya si Mix. Mikunit siya sa bukton, dala tunol og usa ka bottle of beer. Sabay ingon, nga Kuya Migs, beer o ako? May bagting yun na akong dalunggan sa akong nadungog ug sa mga kamot sa girl nga nakagunit sa bukton ni Migs adto. Sa mukha malagi adto na maugyod ako naabtan sa pagsulod na ako sa bilyaran.
Mipasalipod ko sa lalaki nga nagtindog sa utubangan kay naminaw ko if unsang itubag ni Maze girl. Wala pa man siya kakita sa kuwapod. Misingkit ako mata kay mitingsi raman ka ng Miguel while gidawat ang beer o gisad nga bago niya giinom ang beer nga. Beer, ray, ako ang love. May papaut-paut pa ang girl sa tinubagan ni Mix na mura baog ng luod. Nice. Sa mukha maligi kay gisungog pa sila sa mga kauban ni Mix. Nasuya yun ko ha kay wow ha, may pa love pa. Ug sa dihang nikalit kog ingon nga, ako o ang billiard. Modyo na ingon ako galit kay Mig sa dihang abtik na ko miduol siya ha gumikan sa kong kasuya og pagsalos. Giling ko niya adto kay abi siguro niya og si kinsa na ang mikalit og kapyot siyang bukton. Nakatan-aw pod og kalit iya makauban og pati tong love. Ug nikalit lag ingon tong kauban ni Migs nga, "Oy, the bossing is here man di ay." "Hello ma'am." Gi-smilean ra na ako ang kauban ni Migs ug mibalik akong attention kay Migs. Then sa babae na pod ko mitanaw. Na-feel ni Migs akong kalagot mong abtik ko niyang giagbayan sa baingon. Dapat babae pangutana na. Siyempre ikaw yun kaysa billiard may boss ay. Gikusin ako ang kilid ni Migs og napaagay siya. Katawa kaya ang mga kauban na pulis nga gatambay pod sa bilyaran. Mulakaw ng datong babae bat bago pa siya makalakaw kay gipaila ko ni Miguel. "Ay, love, si Ma'am Anday nimo. Girlfriend na ako. Boss, si Lovelyn, bagong tawo nilang mama og papa sa karinderya." Pagpaila ni Migs sa muando ha. Kaya naman pala love ang tawag ni Migs kay name gyud ay niya. Nagkilaw si Love sa kuha the last mile. Then she excused herself na mabalik na daw siya sa iyang trabaho. Dili ko gusto mag-judge but syempre babae ko. And as a girl's instinct and feeling, I can sense that she liked Miguel. Pero gi-ignore na ako to na thought sa dihang taod-taod lang kaya naabot ang papa ni Mix og pagkakita sa kuha kay giduol ko gipansin ko niya. Nigreet ko sa papa ni Mix. Actually, open na pod among relationship sa family ni Mix. Plus factor ang pagiging BFF namo ni Sol. Mong dali ra ko na-accept silang pamilya. As a matter of fact, birth date ni Migs nag-i-introduce ko niya siyang angkan and he informed them na uyab ko niya. Sa kapila na nga na occasion silang Migs and Sol na present yun pod ko. Basta wala lang ko gikabisihan pod sa life. Very accommodating and so kind ang parents ni Migs yun. Nga ma-feel na ko na palangga ko nila. Ug mura ba og parte na ko silang pamilya. Walay sama ang kanindot sa mood na open yun among relationship ni Migs sa among bawat pamilya. Sumoto nga paglakaw atong babae og nabisi na pod ang papa ni Migs. Unya ang mga kauban niya ng mga pulis kinagdula-dula og ilahan na. Mikalit ra kog ingon kay Migs na muli nako. Nagtimpi ramanggod ko sa kong gibati nga kasuya kay Migs kay syempre naaiyahang papa pa ug maulaw pud ko. Ningon si Migs sa ko nga, nganong muli naman dayon ka? Maya nagod uli boss. Dere rata kaon. Ihatod rati ka. Tubag ko nga, muli nako kay naglagot ko si Moha. Kung wala ko naabot, dili na ko makita sa kong mga mata nga mismo nga naanaday kay pa love. Tubag siya nga, unsay love good nga, love man gyud ay hangalan. Unya bag-ong trabahante man nilang mama og papa diri sa karinderya boss. Tubag ko ni Miguel, ngalan gani na niya. So dili na ka mahago mangita og laing endearment kay ngan pa lang sweet na o klaro kayo na appeal ka nga ginatrabaho niya. Unya ikaw naman, tam-isa sa mong smile no. Ganahan pod ka na gimasima si mong bukton mong todo smile kay ka. Ambot lang jud ba kay mitukar akong kasapot adto na adlaw. Pila na kahigayon niya na ako'y makita nga nagalandi kay Migs pero lahira ato na time akong gibati na kasapot. Hingon si Miguel, "Boss,
Love man to di ang pangalan pero dili na ko siya love. Ikaw ang babae na dili love ang name pero love kayo na ako. Ayaw na siya silose kay ni katiting wala ko ganahay siyang paghimas kay imong himas ra kong paborito lagi. Tubagpod ko, borit nimo. Ayaw ko pag-atik-atika Leo Miguel kay klaro kaayo na wala kami iwas o giganahan pud ka. Basin ganahan gid ka na siya na pud imong himuon na flavor of the day. Mong ganahan ka magtambay diri sa bilyaran. Nasuko na hinuon ko gisamot siyang giingon og milakaw ko. Abdik na ko ni gawa sa bilyaran. Mihapit ko sa karinderya og nagbabay ilahang kasol. Misunod si Meg sa kuha og na siya sa akong likod while nagapananghid ko ilang sol og siyang parents. Nagpaalam pa siya og apil siyang mama na ihatod ako niya maong maglakaw siya. Wala na lang ko miimik bisan naglagot pa ko. Paggawas na naman duwa silang pwesto, miadto mi siyahang nakapark na motorcycle kay abtik rapod ko nga midiretso og lakaw ug wala ko misakay siyahang motor. Mitokar yun akong topak at tubitaw eh. Sige kong tawagon ni Migs pero wala yun ko naminaw. Hingon siya nga, "Boss, hali na ba? Sakay na. Hiatod ta ka." Mo na ingon ni Migs while ginasundan niya ako ang pagbaktas. Nakasakay siya ana sa motor while ako kay nagbaktas lang. Buangon yun ko adto na time ba. Gihinayan rin niya agpadagan niya ang motor. Kanang makasabay ra siya sa speed sa kong lakaw. Ako siyang giingnan, "Uli na dito ko. Dili ko masakay si mo. Adto na dito si mong love. Hotda na imong smile dito og pagpahimas og todo gyud." Mura kog buang nasigig ingnon ato si Migs. Pero nikatawa ra na siya og niingon nga ka-cute nimo magselos gyud bosoy. Hali na ba? Kay gipanan-aw na ta sa mga tawo. Naaron mga students nimo makita si mo dito. Sige gyud. Naundang akong paglakaw sa gingon ni Meg sa pan-realizing nga basin tuod na ay mga students or parents na ko nga makita sa akong kalokohan ba. Mong abti kong mihunong og nagpara og kasakyan na tricycle. Pero, nikalit ra pug ingon si Migs na, "Salamat kuya pero dili ni siya mosakay." Mo na ingon ni Miguel sa driver na mihunong na sa kong tungod unya gigunitan ni Migs kong kamot. Milakaw na lang po tawon ang tricycle driver nga nagpalingo-lingo ba. Unya ang buing na Miguel kay gialsa man kako anak niya kalit ba o gipasakay ko siyang motor. Buing kaayo kay sa tangke pagyud ko niya gipasakay kay dili maligi ko mosakay unta. Maong sa tangke ko niya gipalingkod yun. Ingon si Migs nga sige paglihok-lihok yun aron madas magtakaron. Dili biya ko mahadlok mamatay. Total, you're with me man pod. Magkaoban ta hangtod sa kamatayan. Seryoso kay nang ingon ni Migs while gipadagan niya ang motor unya magsige man kog tangka og naog kay ka-awkward man gud pod nya na ako sa tangke nagsakay. Unya wala man siya backride. Kami ra gyud gitan-aw sa mga tawo nga nakita sa moa. Kalokohan kaayo si Migs. Niingon na lang ko nga sige na, mosakay na ko. Magbehave na ko pero please lang. Sa likod ra ko nimo kay ulaw kaayo ang gipatangki ko nimo pero wala kay backride. Evil smile kaayo ang reaction ni Miguel while gihunong niya ang motor niya og mibalhin ko siyang likod. Ang ahak na Migs ka wala ko gyatod sa moa kay gidiretso ko silahang balay taon. Walay tawo ang balay nila kay naaman silang pwesto. Hingon si Migs, "Unya na uli kay paulian sa nato ng kainit si mong ulo. I'll prove na ikaw ra kung gusto na maghimas ako." Kalit lang ingon ni Migs pagkahunong siyang motor na og gibitbit yun ko niya pasulod silang balay hangtod siyang kwarto. Bisan pag magpumiglas ko kay useless ra kayo sa mga galawan ni Migs. Kay nadala ra gihapon ko niya. Wala ra gihapon ko kabalibad. Labinag nagsugo na siya gihimas na pod sa kuwan tibok lawas. Og
aptik na gilamian ako ang gibati. Maglagot man ko, pero nadakpa na pod niya ako ang pilite. Ug didto, nag-acrobatics na pod mi sa sulod siyang kwarto. Wala na ako kabalibad yod when I felt his hardness towards me. Alat siya ang migs kay nalaksi akong blouse siyang trabaho ug perti pang isiha sa kagwang. Ako siyang giingnan, buing ka. Gilaksi man nimo akong blouse. Ingon ako nagkalit kay Migs sa dihang nabati na ko ang ex sa ko ang blouse. Ingon si Miguel, weak imong blouse boss, pero sagdira na. Palitan na rata kag bago, ug padayon ta, kay nag-standing ovation na si Junior Boss. Tubag niya dalatan-aw niya siyang bunan. Gisundan ako iyahang gitanaw, ug nakasmile na lang ko. Pagkakita niya na murag naulian ko sa kong kasapot, kay abtik na po niyang gitakop akong lips, ug ipadayon iyahang gibuhat. Buingon kaayo kay gialsar ako niya og ipapilit sa door while push and pull iyahang gibuhat sulod sa akong pagkababae. Nakapulupot akong tiil siyang paywang while nagunit ako mga kamot siyang neck. He supported my weight by holding my back using his bare hands. Hapit na yun mosinggit si Migs o Captain Barbell kay murag yung barbell kung dalhon lang ko niya siyang acrobat. Nakapagawas yun ko sa kong kasapot, pinaagi sa makusog. Namo. Ahak yun si Migs bitaw oy. Ambot nga nung dili man yun ko kabalibad dayon pag mo under na iyahang acrobatics style ba. Paita aning alipin sa gugma bitaw. Pero wala pa na kontento ang Migs o gidala na pud ko sa bed. Nagpinadogi na pud siya agbarako until milingkod na pud siya o gipalingkod ko niya siyahang bunan. Letting me to drive him and reach the highest peak. Of course, same as before, gipauna na pud ko niya agpagawas. Bago niya gipagawas iya. Outside gihapon kay lisod pod binlan ko niya siyahang mga binhi ug mabuntis ko, which is wala pa sa mong plan duha na magka-baby. After sa mong gymnast ni Migs ug nag-CR ko, I found out nagidalaw na day ko sa kuang binulan. Kaya di ay grabe akong kasapot kay menstruation na di ay nako pero wala pa lang kagawas. Because of Miguel's palami na acrobat, kay migawas ang red light. Pagkabalo ni Migs kay happy kay siya, nagyuturuhan kog tira. Kay napasulod niya tanan ni handugan. Naway pagpugong kay pag-anak manggod nga hinos nga dili ko mabuntis. Isa ang calendar method na ginamit namo sa pagkontrol aron dili magbunga among mga acrobatics ni Migs. Ingon pa si Miguel na dili manyaki boss, kay permero ko man. Dili pa kusog ang agas. Ato ganing katihon aron makagawas gyud tanan, kay mao nang gisapot ka, kay wala nakagawas ang tanan. Rason ni Migs kaniadto sa dihang giingnan ako siya na dili na pwede, kay tama na, kay naa na ako ang binulan. Sa mga taong after sa mga acrobatics duha, kay misulod si Migs sa kwarto ni Sol ug nagkuha og napkin adto para ihatag sa kuha. Nagkuha pa siya blouse ni Sol para isuot sa kuha pero wala na ako gisuot. Kaya mas prefer na ko ang magsuot siyang t-shirt. Hingon si Migs, okay na ka? Naulian na kasi mong kasapot, boss. Ingon na ni Migs dala suot niya siyang t-shirt sa kuha. Amaw laki halagi. Ako siyang giingnan nga hilom dira. Bantay lang kaan ang imuhang pakig-flirt ha. Makita pa ganito kag utro na magpahima sa laing babae kay ti manager ihatag yuti ka largo sila. Tubag si Miguel. Ouch. Ang sakit naman kay panghatag man gyud ay ko. Wala man gud ko makig-flirt ba?
Sala ba na ako na may hitsuray mo uyab? Siya manggod ang midool og milikay man gani ko no. Beer gani akong gipili kaysa siya. Pero kung ikaw pa to boss, bisan pa pila ka beer to kay ikaw yun akong piliun oy. Kay unsaon na lang makahubog kay ka. Mura kag tanduay. Habang tumatagal, lalong sumasarap. Ako siyang giingnan, nga ba yun ni mo Miguel. Nagmamaaray agi ana yun na. Basta kay iwas yun. Ayaw yun ko pakit Miguel, nagbinuangan ko nimo kung dili ka gustong magmahay. Wala ba yo'y aso nga makumkuma. Tubag siya nga. Swear, dili ta ka binuangan. Dili ko mag-cheat. Di man nga ikaw lang yun. Tubag pud ko, nga dapat lang. I-sure yun na. Mi-smile ra siya o gibira ko niya dalahag sa kuha. Tapos gitaod na po niya ang hook sa kumber. Wala na ko adto nagpapalit og new blouse siya ha kay basin matingala pa silang mama paguli na ko. Nalahi na akong sanina paguli. Ako na lang gitay-tahi akong blouse nga nalaksi kay na may pantahi silang mix pod. Nag-prepare na pod si Migs para mo duty kay panggabi man niyan duty and after na mo pangaon humanyag prepare kay mao pa pod ang time na miuli ko. Bago pa siya mag-adto sa lang station kay gihapit na lang ko niya og hatod kay wala man ko magdalagod ato nga time sa motor. Nag-commute ra ko adto kay nahadlo ko na basin mga buak ako mga dala na champagne glass na souvenirs ni Sol siyang wedding. Sa moto nga miabot siya ng adlaw sa kasal ni Sol. Everybody was so excited to see the gorgeous bride and the good-looking groom sa dihang after silang church wedding. Kaya may proceed na ang tanan sa reception. Happy mi nga magbarkada adto na makita among amiga na malipayo na yun. After pod siyahang pila na ka-failed relationships. Promoted na yun among amiga. From Miss to Mrs. Si Migs adto kay dili na nako may hap sa mga tudlo kung kapila ko niya giingnan na stunning daw akong kagwapa. Nakakataba sa heart yun iya mga appreciation kay in some way ang akong pagpagwapa kay Dan especially for him ba. I love it when he saw me as beautiful as the flower blossom inside the church. And I love it the most when he stared me like there's no other beauties in the world. Nakakaganda sobra iya mga titig. Though I know it all along na dili ko anak kagwapa. Kay average ra gyud ako ang beauty. Ningon pa si Sol sa mo ato nga perfect couple kay mo ni Kuya Bash. Gwapa na maid of honor ug best man. Ningon pa yun si Sol nga basta kuya ha. Si Ana imong permanent flavor and dili nakamotikim pa og lain nga flavor. Kay if magpabadlong gani ka ipahurot yun ako pasirit ang tubig sa fire truck nilang Christian nga pasirit sa imuha. Aron mabalik kag kabuotan. Di ba lab? Dugang istorya na ni Sol siyang kuya nga nagpalaban pa siyang habi na si Christian. Swerte kay ko to have a very sweet and genuine friend like her. Sa mong magbarkada, si Sol yod ang very sweet and genuine person. She's a simple woman with good values in life and a true friend. That's why makaingon kog daghan kayong naglove siya. Of course, that includes me sa kadaghan nga naglove siya. I love my amiga. Ingon po na si Christian nga, ayag kabala kalab, kay magiging permanent bossing na lagi na imong BFF sa imong kuya. Mismile ra po si Sol og mig sa giingon ni Christian. And I thought that day would be perfect and happy lang yun since it was my BFF's wedding. But my mood was tarnished kaya nakadawat ko og tulo ka picture ni Migs with another girl. The first pic is si Migs nga naay kay istorya nga girl. Nakatakilid ang girl maong di maklaro ang namo. Second pic kay nakasandig ang ulo ni Migs sa may couch. Then ang kamot sa girl kay nakagunit sa cheeks ni Migs while ang kamot ni Migs kay naa sa paa sa girl.
Og ang ikatulo nga picture kay ako ang gikalgutan. Kay nakatakilid si Migs and kakiss ang girl. Shems kaayo kay nakatindog og kalit sa kong gilingkuran. Nana ko sa sulod sa reception adto og nag-start na ang games para sa newlywed couple ato. May gani kinahuman na akong part na maghatag og speech ug magkwento sa love story nilang Sol and Christian nga nakadawat ko adtog mga pics sa messenger. Wala ko kaila sa sender. Dali kay ko adto nga nakatindog kay moto og CR ug dali ra pud kong nagunita ni Migs nga naa sa kong tapadra. Nangutan na siya kung asa ko adto. Pasikreto ra na akong giwakli iyahang kamot ug wala na ko siya tubaga. I know nga wala ra mabantay akong behavior adto kay halos sa mga mata sa audience naaman sa lingaw na bridge of love nga game sa newlywed nga couple. Naginahinay ra ko gawas sa reception para moadto sa CR. Dito ko miadto sa isa ka kwarto nga naa akong bag nga nakabutang. Kay duhaman ka rooms ang gikuha nilang Sol and Christian para ang isa ka kwarto magamit privately sa mga mag-retouch o make-up and so on. Sa moto nga after nakugkuha sa kompanyo kay medyo teary-eyed naman gud ko. Kay misulod kog CR og naglingkod ko sa bab. Pero wala ko nagamit sa CR ha. Lingkod lang sa nakasarado na bowl og nakatutok lang sa mga picture nga gisend sa kuha. Gitawagan ako ang sender to confirm kung kinsa siya. Pero wala ko niya tubaga. Gichat po na ako siya. Then nag-reply sa kuha na dili daw ko niya matubag kay free data daw siya. Mong chat na lang daw siya mag-reply o concerned citizen ra daw siya. Kabalo daw siya na uyab ko ni Migs and deserve daw na ako makibalo kung unsay ginahimo ni Migs kung wala ko. Mura gipika sa kong heart adto. Nawasak ang 100% trust dayon nako adto ba. Pero bisan ingon adto akong na-feel na I tried to stabilize my emotion kay kasal sa kong amiga. I don't want to become agitated and be the reason of spoiling my BFF's mood of happiness. Dayon nadungog na lang nako nga niingon si Migs while naginatok-tok ni Andor sa CR nga. Okay ra ka, boss? Unsay problema? Nakadiha sa sulod, boss. Siguro kay wala pa yun ako na control akong emotion ug mao gyud pod ang pagtungha ni Migs. Gigawas na ko siya adto ug ako siyang gipangutana nga unsay pasabot ani. Gipakita nako sa iyaha ang pictures na na-receive nako sa messenger sa dihang direkta ko nga nangutana siya. Tubag si Miguel, nga kinsa may nag-send ana si mo. Mabaril yun ako nang magpatakag send ana si mo ba. Nasuko man po dayo na siya hinuon og galit pa. Ako siyang ingnan. So sa imong reaction karon, meaning ani kay tinuod yun ni. Gat-cheat ka sa kuha. You cheated on me. Ayaw pag i-blame ang sender ani. Kay magpasalamat pa gani hinuon ko siya ha. Kay concern siya sa ko. Gisend niya ni aron makahibalo ko nga parehas ra kang nil. Dako nga cheater pod. Hingon si Miguel nga ayaw ko iparehas o i-compare sa mong ex ha. Nasuko na gyud pod hinuon siya. Hinay rayang istorya but may force yod ang tone siyang voice. Di mailahan nga nasuko siya. Siya pa hinuon ang may gana nga masuko karon. Ako siyang gingnan. Kay ngano, dili ba tinuod ha? So unsa man di ay pasabot aniha. Nasuko pod ko. Syempre. Magbangga yun mi sa mong kainito ha. Ana gyud among senaryo adto na time ba. Dayon tubag si Miguel nga, boss, believe me. Dili na mao si muhang pagtuo. Humanon lang nato ning kasal ni Sol. Afterwards, let's settle this. Okay?
May kalit siya og kalumanay dalagunit sa akong abaga. Pero ako siyang giingnan nga let's break up. Magbulag na lang ta. Magbulag na ta karon. Mo na ingon ako niya instead dalawakli siyang mga kamot. Aksyon ako mula ka unta pero gipugngan ko ni Mix. He blocked my way sabay sabi na Dili ko masugot na magbuwag ta. Walay buwag nga mahitabo. Paminawas ako. Si lovely ng babae diha boss. Ug nakainom mi adto sa akong mga kabrad na may kalitra na siya og tungha ug mitapad sa kuha. I never kissed her. Siya ang mikiss sa kuha og kalit lang jud kayo.